O karon mga higala, yan na karon ang laing sumpay ning sugilan nga sinuwato gubo sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Nga moabot ang adlaw kao. Nga malaltawan ako nga ilubong buhi ang akong anak. Kita pud nimo kaw nga good town, ha? Kinsa man kuno ang muhimo anak gaw Matilde, ha? Kinsa goy kasing-kasing nga muhimo ni ana? Gaw Blackie, nagtuo ka. Ha? Nga way mga buaya ining napita. Gaw Matilde. Kining dapita gaw, gipuy-an ni sa mga buaya, tigre o mga leon. Ha? Unsa? Mao ka na, Blackie. Pero, kining, wah, tugar ko. Pero, unsa man yan? Pagsyur, gaw, pagsyur. Di ka mo to, Ha? masuta mo raon niya ka na, gaw Blackie. Tumang nga. Buaya. Tigre. Og leon. Mao ka na, gaw. Og, kita ini. Unsa ba tayo ini? Kita? Ah, Kita ang biktima ho ni anang maong mga mananap. Kung dili ta magbinantayon. Hinaot nga nasabtan ko ni mga tina. Nagasabot ko, Maiji. Salamat. Di gid lalim ang imong gidagatan. Tinood ka na. Usahay maplangko ko. Gani. Kadaghan ako maghuna-huna nga tapuso na lang ang ako kitapuhi. Ayaw. Ay nagbuhata. Nakahuna-huna na ko ni Ana. Tungod kay para ako. Wa na'y silbi ang akong kalibutan. May paglaom ka pa, Maiji. Nagtruman ako sa naitabo na ako, Atina. Guspat na nga ako pagkapapay. Ang labing malig-on o bugat nga ikasa ko unta sa mamahimo na kong bana. Maong ako kaputli. Maiji. Nakasabot ko, pero dili sa mahimo nga himuon na nimong katarungan natapuson mong imong kinabuhi. Atina. Kung nadagma ta, kinahanglang maantigot ang mupadayon, mubangon. Sa dilang, Maiji, muabot ang adlaw nga sila muhangad sa langit ug muhawag sila sa yuta ug ilang masuta basta abog gikan sa abog usab mo paulit. mupauli na sila, Dayatina. Okay na, Blackie. Ipanghatod ko na sila, Noy. Ha? Gamito na ko yung motorsiklo, ha? Ako nalay, muatod nila, Day. Ha? Ako na lang, Noy. Oy, maikog tanim mo na unsa. La. Nay. Kailangan pa bang ihatod yun sila, ha? Ipanghatod na ako, Nay, tungod kay di ko makumpiyansa. Gabi na rabaw. Mauman gani. Ngang akong sugyot sa sunod in town, di na lang gabi, uy, adlaw na lang. Di masad mahimo, Nay. Kaya ang uban, doon na may mga trabaho. Maupod. Pila na sila kabuok. Murag, 8 pa man na sila, Nay. Pero kadiyot na kay nanay, uy. Di man na sila lagyo, good. Dukol naman ang ila. Duha-duha may angkas. Basig dakupon. Way dakop diri ka, way dakop. Balhabal ko. Way dakop, oy. Tagutlo ng gani sakay ka, may problema. Usan sa tubangan. Ya, duha, likod. Mao ba? Duha, likod, Mao ba? Antang buanga. Sige na, Blackie. Ipanghatod na sila, ha? Oday. Maji. Uwahi lang ka, okay? Atina. Uwahi lang ko.
Okay, okay. Kanaog na mo, kanaog. Thank you. Okay. Tutag mga tingog, nipis, yapsing mga tingog. Ato na ko, ha? Abingo, bye! Kuskan ke pangdagan. Kay tuwa ba'y punon nga ighatod. Ako'y, ala! Nagyali sa nga kahoy. Kimo pa, bangko na lang ni. Bangko na. Uy. Kinsa magay. Kinsa may nagbabaga ng kahoy. Uy, ala. Iyak ka ni. Warga! Anak, buri. Kinsa man mo. Ayan, kinsa mo. Hindi ka matag kwarta! Matay ka! Sa Matag na yun! Ha? Di ka matag? Ay, lain mapaminaw na ko. Muatag man. Kanara di ay? Kadiyo ta. Magdali! Ha? Dali. Oo na kayo! Ate, niyaw. O sige gatos. Oo, daot! Daot? Daot! Ha? Imo ang sa kalibo. Ha? Unsa sa kalimo? Ngalang mo. Sawan! Matagaw dili. Pusilong taga. Ayaw taon. Ayaw taon. Pues kung dili ka gustong matay. Matag na. Kalibo, sa kalibo. Patay na lang natin. Atay. Ha? Atay. Ay, umuwag na o niya. Nagkalitok mo. Atay ka. Katagod yung lawas. Nasalik mong pangayo. Dugo maot ni mo. Dugo maot mo. Ay, dugo mo. Tinanginahan natin. Sige, dugo ilong. Dugo ilong. Bangag sa ilong. Atong wangag na ilong. Sunggo ka noon. Sunggo. Gusto kang dauban ako ang imong motor. Ha? Ayaw tao na. Atag lagi ko. Ayaw tao. Ako mo na to. Ayaw sunog ka. Atag na yun. Atag na yun. Let's Wa pala kay mabalik si Noy Blackie. Bitaw da. Manglakaw na lang tingali mi, uy. Ayaw. Alas 9 na pasado, oh. Hapit na mag-alas 10 sa gabi, eh. Peligro, ug mulakaw mo karong orasa. Aw, nanas ni Blackie, oh. Oops. Noy Blackie, nadugay man ka. Uy. Hala, nausa ko ni burot mo na imong simod. Nagkadugo imong ilong ug baba. Nawa kong ilong, day. Nga naman na. Bangang sa ilong. Gitulis ko, day. Gitulis, gikulata pa yun. Unsa? Aw. Di ka tulis ha? Ug kisa nagtulis ti mo ha, Noy Blackie? Dito. Nawa ko si mo, day. Nawa. Dito sa may dakong dakit. Ha? Ngit-ngit day, Noy. May kayang sigikan sa poste. Pangayuhan kong kwarta na yun. O sa kalipo pag yun. O sa pagkikikulata pag yun ko. Unsa? Dihang dapita hinon Athena. Daghan gyud kay manulis diha. Unsa? Kung mo na, Noy, bawion na to ang kwarta nga natulis gikan nimo, Noy Blackie. Unsa?
Unsa magkahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat ang direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nacorda Tayeb, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.